Mga hinigugma kong mga igsoon, there is this meaningful quotation attributed to Timothy Keller that says, if the church does not identify with the marginalized, it will itself be marginalized. This is God's poetic justice. Nga sa ato pa mga igsoon, kung ang simbahan dili makighiusa sa mga tao nga wala hatagi og bili, kiniusab mawad-an og bili. Ang atong ebanghelyo karong adlawa from the Gospel of Saint Mark chapter 10 verses 46 to 52 nagsaysay sa gihimo ni Jesus sa usa ka tawo nga ginganlag Bartimeo. Si Bartimeo usa ka buta nga nagpakilimos diha sa daplin sa dalan sa panahon ni Jesus. Ug bisan gani karon no, daghang mga buta nga mabuhi pinaagi lamang sa pagpakilimos. Ang ilang nahimutangan diha sa daplin sa kalsada mao'y usa ka symbolic nga hulagway sa ilang kahintang. Sila ang mga tao nga giisip nga gagmay o walay papel, kundili mangani walay bili sa katilingban. Marginalized sector of society. Margins. Sa gagmay patang estudyante sa elementarya, sa pagsulat, gitudloan tas maestra no, nabutangan og margin ang papel. Unsa may gipasabot sa margin, katumugawa sa margin, wanay labot, dili na apilon pag sulat. So ang marginalize sa katilingban, mauto mga tao nga gipakawalay labot. Apil ni ini si Bartimeo sa panahon ni Jesus. Sa dihang si Bartimeo na nampit o nagpakiluoy kang Jesus, unsa may gibuhat sa mga tinunan, gikasab-an siya o gipahilom. Tingali na kasinati na muani, no? Ilabi na sa gagmay patang mga bata ba? Muhilak ta o magpatabang. Unya, kasab-an na hinuon ta. Hilom niya, bantay karon. Sakita na, oy. Ang katilingban, nag-isip kang Bartimeo nga walay katungod sa pagtingog o pagsangpit sa mga talahurong tao. Apang tanawa, sa pagkadungog ni Jesus kang Bartimeo, mihunong siya o mipatawag kaniya. Tinuod yun ang giingon sa Salmo, "The Lord hears the cry of the poor." Ang Diyos maminaw sa tingog o sa tiyabaw, sa hilak sa mga kabus. Psalm 34 verse 17. Mga igsoon, daghang karaang mga Hudiyo ang nagtuo nga ang mga tao nga may kakulangon sama sa buta, amang, bungol o bakol, mga sinalikway sa Diyos. Ang ilang kahimtang giisip usa ka silot sa nabuhat nilang sala o sa sala sa ilang mga ginikanan. Apan, mga igsoon, ang pag-ayo ni Jesus kang Bartimeo nagpadayag og laing kamatuuran. Ang mga tao nga may kakulangon sama sa buta nga si Bartimeo pinalangga sa Dios. Ug ang ilang mga pangamuyo paminawon gyud sa Ginoo. Si Jesus mao ang katumanan sa panaad sa Dios diha sa daang kasabutan. Siya ang maghatag og kagawasan sa katawhan, kahayag sa mga buta, tingog sa mga amang ug kusog sa mga bakol. Mga igsoon, kung kita tinuod nga mga sumusunod ni Kristo, angay lamang nga maghatag kitag pagtagad sa mga tao nga naadaplin sa dalan. Mga tao nga wala in town, hatagi o bili tungod sa ilang kapubrihon o kakulangon. Daghan ra ba nato
murag nagbiyahe sa fast lane. Kanunay nga nagdali, walay panahon para sa uban, dili makamao makig-istorya o makig-ingon-ingon o dili makakita sa kalisod sa ubang tao. Unya, naapoy uban nato nga murag nagbiyahe sa high lane. Familiar ba mo sa skyway? So dili lang nagbiyahe sa fast lane, murag nagbiyahe sa high lane. Ang problema mga igsuon, kay kadugayan, mubati ta nga habog ta kay sa uban. Magtuo ta nga naa kita sa ibabaw, ug ang uban naa ragyod sa ubos. So kita ra ang importante, ug ang naa sa ubos walay pulos. Mga igsuon, kung ingon ani ta nga matang sa tao, angay ta pahinumduman karon nga inigkamatay nato, parihos ratang tanan, mulinya padulong sa ganghaan sa hustisya. Wala nay fast lane, wala nay high lane, wala nay business class. Kitang tanan igwalis didto sa ganghaan sa gingharian. Unyara ba mga igsuon, paminawan ninyo ug sabtag maayo. Hukman ta sumala sa atong pagtagad sa mga tao nga naa-dapplin sa kalsada. Malangita o maimpierno, sumala kung giunsa nato pagtabang ang mga tao nga naa sa dapplin sa dalan, ang mga tao nga gagmay sa katilingban. The parable of the last judgment, you are familiar with this, no? In the Gospel of Matthew, chapter 25, verses 31 to 46, this parable reminds us of a very important lesson. Those who marginalize any creature will be marginalized by the Creator. Ang tanan nga magsalikway og usa ka binuhat, isalikway usab sa magbubuhat. Sa maong sambingay, ang mga tao nga wala pasudla sa gingharian, nagreklamo sila, mingon sila, Ginoo, kanus amang ka namo nakita nga gigutom, giuhaw, dumudoong, hubo, masakiton o binilanggo? Unya wala kami magalagad kanimo. Unsay tubag sa hari, miingon siya, sa pagkatinuon, sultihan ko kamo, nga sa paagi, nga wala ninyo buhata kini sa mga ubos o gagmay ninyong mga igsuon, meaning demarginalize. Your failure to do this to little people, wala usab ninyo kini buhata kanako. Brothers and sisters, is the message clear to you? Ang magsalikway sa mga tao nga kabus, isalikway usab sa Dios pag-abot sa panahon. So karong adlaw, kita giawhag sa paghunong matag karon og unya diha sa dalan sa kinabuhi, aron sa paghatag og pagtagad sa mga taong naglisod og masulubon. Si Jesus, wala lamang maluoy kang Bartimeo, hinunuan nagbuhat siya sa iyang mahimo aron pagtabang sa maong buta. Sa samang paagi, kita gihagit sa pagbuhat sa unsay atong mahimo aron makatabang sa nanginahanglan. Daghan kaayo ang mga Bartimeo sa kalibutan. Ug dili nato matabangan ang tanan. Apan ang atong pagtabang sa usa o pipila katao makapausab dili lang sa ilang kinabuhi kundili sa kinabuhi sa tanan nga nagpalibot nila. Indeed, helping one person might not change the world, but it could change the world for that person. Mga igsuon, aron makatabang ug makalipay sa ubang tao, dili dagkong butang ang atong gikinahanglan,
kundili dagkong kasing-kasing. Gikinahanglan nato ang kasing-kasing nga sama sa kang Kristo. Makamaumubati ug maluoy ug andam nga mutabang. To be a follower of Christ, make sure your heart is bigger than your head. Tungod sa panabang ni Jesus, si Bartimeo nahatagan og kahayag sa iyang mga mata. Apan labaw pa niini, nalamdagan sa iyang kasing-kasing. Nakakita siya sa kamatuuran og diha-diha dayon misugod siya pagsunod kang Jesus. Atong iampo mga igsuon nga susamang kahayag ato usab nga maangkon aron makakita kita sa saktong dalan nga atong subayon padulong sa kinabuhing dayon. And we always remember this. If the church does not identify with the marginalized, it will itself be marginalized.